ang sequence sa bayong ighuman sa communion, then katapusang pag-ampo isunod dayon ang bayong, dayon ang pahibalo ug pasalamat gipaswap ni Father. Again, ang atong bayong atong idayan-dayan after sa communion. So ighuman sa communion, manglingkod, then ay pag-ampo, ighuman sa pag-ampo ato ay isunod ang bayong. Ighuman og bless sa bayong, manglingkod ra mangyapon mo ana magpahibalo og pasalamat nami. Palihog manindog. Sana siya sila miabot na ang misiya.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoong manaka ninyo. Mga igsuon, dina sa atong tagsatag sa kang kasing-kasing, atong pangayoon sa Dios ang atong mga kalapasan, ug maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagakong sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kagitaasan.
O Ginoo, pinaagi sa pagpakibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkaimong tao ni Kristo imong anak, ibubuang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Dada kami nga nasa imaya sa iyang pagkabanaw, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siul o sa kinaktumian sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaias, busa pamati o banay ni David. Dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayod muhatag kanimog timaan, ug kini mao, nga usa ka batan-ong dalaga manamkon og moanak og usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa iya sa Ginoo ang yuta ug ang kapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug giligon kini ibabaw sa kasapaan. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaan nga dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa walay hinungdan.
makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Usa ka ganti sa Dios nga iyang manunubos. Sama niini ang kaliwat nga nangita kaniya. Nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Gikan kang Pablo nga ulipo ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol, gitawag sa Dios aron nagwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay ng gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta, o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios, ug katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawharan, aron mutuo sila ug mutuman, lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios, aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo.
Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesu Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ngayang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria tubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunaw na siya nini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinagi sa damgog mingon. O Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kayang iyang gisabakla lang sa Espiritu Santo, manganak siyag batang lalaki ug nganli siya Jesus, kayang luwason niyang iyang katawan sa ilang mga sala. Ug kining tanan ay tabuaron matuman ang gingon sa Ginoo pinagi sa propeta. Usa ka babaeng ulayng magmabdos, ug muanak ug lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Ngayon nga sa ato pa, ang Dios sa niyauban kanato. Busa, sa pagmata ni Jose gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malihog malingkod na. Maing buntag ka na itong tanan. Kinsa tong napa sa gawas nga dili mamaawanan, pwedeng musud pa diring dapita nga nailingkuranan. Kani, diring dapita diha sa sulod niya ng yakilid sa opisina, pwede pa musud. Masud ra lagi ta pito-pito ni. Mularga ni ring taon. Wala na iuwan kayo sa gawas. Kay ganinang buntag sayo, pag mata nako mga 2:00, mitingog akong cellphone nga naay uwan sa Negros, sa Bohol o sa diri sa ato. So nabalaka ko pag maayo, nga basin mo bunok ba. Pero usahay magud kining pag-asa, way pag-asa. Wakibaw, kung tinuod ba o dili. No, kay motipas og laing daan. Itaw, kinsa niyo dinhi nagdebosyon sa Sleeping St. Joseph? Katong gikuha ni Pope Francis sa una, yang gipromulgate nga si Jose nga natuog. Kinsay nagdebosyon? Isang kamot. Hoy, wa mo kahinumdum aning kanay ganun sa ni? Katong sa ni tawagan ni gipromulgate ni Pope Francis nga Sleeping St. Joseph. Wa mo niya to? Wa? Uy, tagadiin day mo. Kay ako sa una, before ko napare, it was 2017 or 18 before ko napare. Kay ang akong pagkapare, latasunon kayo. Mutong gi-suggestan ko nga, Father, pag debosyon ni ane, nga ibutang ang imuhang intention ilawom ni ining kanaganing statuha nga natug nga San Jose, kay aron igmatani mo, matuman na siya. Which is true. No? Kay sa ako ang kanaganing pagkapare, lisod jud kayo. Ni-graduate ko og 2014, naordinahan ko 2018. Asa mo niya na? Puti pang luyua. No, medyo latason jugayo. But anyway, kinsa niyo dinhi naay problema nga sa lantaw ninyo di gyud basta-basta matagaan og sulban. Isang kamot. Ay mo kabalaka daghan ta. Kanabang niagi gani ka og
usahay makapangutana kasi mong kaugalingon, naabay kasulbaran ni ining ako ang gidala nga problema karon? Naabay katapusan o hangtunganan kining ako ang gihambin nga kasakit ug kalisod? Naka-experience mo niya na? Sayon dili. Ha? Murag kasagaran man niya ni maayo man tayong kinabuhi tingali. May tarong. No, magamay o madako. Yes, that is a problem. Pero naamagay problema nga suwayon jud kapag maayo sa imong kinabuhi. Ang ako ang eksperyensya kining pagkamatay sa ako ang mga ginikanan. First, nga namatay ako ang mama, I asked that question, is this kind of problem that I encounter in my life today, naabay kasulbaran? Kay dili sa lalim, mawagtangan og inahan sa pagkatinuod lang. No, hantod karon, I am on the process of accepting the reality nga wa na ko'y ginikanan. I am longing. No, makita bitaw ko nga kanaganing naang mama o papa nga manimba, masuya jugo niya na. Because it will never happen to me anymore. Munang kamo nga naapay inahan o ginahan, savor the day. Because the time will come. Nga kanang utanga, ig-ari nyo simbahan, ikaw na lang. No, ig-ari nimo sa simbahan, mag-inusara ka na lang. Kaya nga naman, maguna ang atong mga ginikanan. Whether we like it or not. No, so lisod kayo. Dayon after ni Ana, nisunod na pod ang akong magwang. Purting paita. After na pod sa bagyong udit, nisunod na pod sa dakong tatay. So nakaingon jud ko, wala na ba ni katapusan Ginoo? Wala na ba'y lain nga kasakit ni ini? No? Pero kung ato ni siyang pamalandungan pagmaayo, susama sa naitabo kang San Jose, kang Jose. Dako ba kay ning problema niya? No? Kay bawo man tingali tano og uban tingali nato naka-experience nga makaingon ta ato pero dili di ay. Hinumdum mo niya na? Nagtuo mog inyo pero di di ay? Naghinam-hinam na ka nga imo unta pero di di ay? Diha bitaw ko'y nahinumduman nga kaila maging hatagon sa Dinoon. Abuutan sa gyud kayo. Ambot lang. You know? Nagpuyo sila for how many years? Why anak? No? Walay anak sila for how many years? Wag yun mag-anak. Here comes naay niyay silingan. Giukoy sa iyang uyab. Namabdos. Ug niya pagka mag-ukoy, gihan na lang gitagaan nito. Kamo na lang, no? Kamo na lang puyo diri, muhawa na lang ko. No? Dako kay pagkamartir, nako pagkamartira gud nimo sa nga wa mo koy mahimo pader. No? Kay ngano man naa may ilaha way ako. No? Abi na kog ako pero di ay. Ako ang matigingon para sa kanta, ako ang nag-ugmad pero lahi ang harvest. Kay bantay mo sa kanta ni Moira, nga nang puro maoy-maoy. Ug say kantang tarong, puro lagi na maoy-maoy, pasakitan tag magmaayo. Mahinomdum mo? Unsa ganay title na niya? Uy. Unsay title yatong kanta ni Moira? Ha? Paubaya, di ba? Aligri kayo, no? Ano mga batanon, maay kayo na, no, kay usahay, ghost project, bayapon mo. Mga kaigsunan ko, dako kay ning problema ni San Jose. No, dako kay sa iyahang panglantaw sa iyang kinabuhi, unsaon niya pagsulbad, unsaon niya paghatag og dako kaayo nga desisyon sa iyang kinabuhi, whether he will continue or not. Nagduha-duha ba ya si San Jose pagpangasawa kang Maria? Kaya nga naman, naibawaan ba yan ni San Jose nga nagmabdo si Maria nga dili iya? No, lisod kaayo na dawaton. No, natingali uban pero not all. Naiuban nga madawat niya kung unsay naa niya, maiya na lang. Pero dili tanan kay usahay kining tawo na mogoy ego. Tinuod dili. Naanay kuanoy, naanay kanay ganon sa ni tawagan na niya garbo. No, maghingon ta sa tong kaugalingon di ko, di man ako. No, ngano ako may ako'y nag-ugmad, may ako'y nagdaro, may ako'y nagpuna niya na, di man. No? Pero sa kinabuhi ni San Jose, he is also asking for God's help. Unya giunsa man sa Dios ang iyang pag-ampo.
gipakatog kadiyot, no? Gipakatog aron sa pagpahuway. Mao na, no? Sa atong kinabuhi usab kung natay mga problema, try also of what Saint Joseph does. Kung giunsa niya paghimo, no? Natuog ni pahuway. Kay kanang problema na maguntay gitawag nato kasulbaran kun mo pahuway lang pud sa tanya ng problema, ha. Take a break. Muna giingon bitaw, break before break before you break down. Ay mo palabi, no? Kay daghan nga matay sa pagpaningkamot nga wa sa hinungdan, no? Ang ato ang kinabuhi adunay mga butang nga kinahanglan sadtang mupahuway, kinahanglan sadtang mamalandong. Si San Jose sa iyang kinabuhi dako kay ning problema niya. Ug namalandong sa pagmaayo ug gitagaan siya sa Dios ug dako kaayo nga solusyon. Unsa man ning klase nga solusyon nga gihatag kaniya sa Dios. Sa iyang pagkatug, nagdamgo siya og giingnan sa anghel, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria Jose. Kay nga naman, ang gisabak ni Maria, lalang sa Espiritu Santo. Ug nganli siya og Jesus, nga sa ato pa, Emmanuel, nga sa ato pa, ang Dios, uban kanato. Unsa may gibuhat ni San Jose? He take courage to do that mission. No, ni barog, mipadayon sa kinabuhi, bisan paman sa bisag unsa pang klase sa kalisod sa kinabuhi. Dako kay niyang palasunon sa iyang kinabuhi. Apan dinha sa iyang pagpasan niya ng problemaha, nagmalipayon siya tungod kay adunay Dios nga mitabang kaniya. So mga kaigsunan ko, sa matag higayon nga kita gikapoy sa ato ang mga pagsulay, then take a break and meditate of all the things that happens in our life, because in silence we can find peace and we can find also Christ in our life. So hinaot pa unta, magpadayon ta sa atong kinabuhi bisan pa man sa unsa kalisod. Basta lang nga kita mamalandong ug mutuo sa Dios nga ang tanan adunay katapusan. Amen. Hinaot pa unta, palihog manindog. Itang tanan mo ingon, nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagakon sa tanan. Agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong. Ang gugma sa Dios mulungtad gayud hangtod sa hangtod. Busa masaligon kitang muduol sa atong amahan, dala ang atong mga pangamuyo ug mingon kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod ni ining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan. Dadon ngadto sa mas halaw nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangatungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagpakatao diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo diha sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakatawo karong adlaw ug kadtong mga bata nga gisalikway ug biktima sa mga pagpang-abuso, mapanalitdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga nagmingaw tungod sa kabalaan ni ining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga gipakatawo.
Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumod mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang gipakatawo nga bata mudanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanang matuuhon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo ug itugot ang among mga pangamuy gipangayo nga puno sa pagtuo nga amo gayong madawat. Pinagi ni Jesucristo imong anak, among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod, akong giyawag ato ang pilgrims ng Parish Youth Coordinating Council, Ministry of Altar Servers, Migrants, Families, and Family Life Apostolate, with their 6 chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nangkabil, Santa Lucia, Cudis, Libre, and Tuanga. Kuyog sa ito ang mas sponsors, Gloria Yu, Jojo and Monet and family, Mrs. Fortunata Ichenova and family, and Mr. and Mrs. Vivencio Centino sa pagkuyog sa itong offertory procession. Are you, Lord God of all creation? Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, works of our hands. It will become the bread of life. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this wine we offer, fruit of the earth, works of our hands. It will become the cup of life.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga amahan makagagakom sa tanan. O Ginoo ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta nining mga gasa nga niya sa among altar, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Hibayang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagakom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot nga niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig, ug busa, uban sa mga angel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron magimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikwa siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas miatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mga kung lawas, ngay tugian alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwa siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, miatag niini, ngadto sayang mga tinunan ug mingon. Dawat kini ug Panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini magkalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buwata kini aron paghandom kanako. Atong isang iyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagan kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkakiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga manghingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanlaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diya kaniya, giatangan na kanimo makagagakom nga amahan, diya sa kagiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita sa amahan natong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na
Kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug masaylo kami sa among mga sala. Ngayon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalakan namo, ug di mo kami itungyan sa mga panulay. Hinunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Kristo na iyon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. At ipakita nga itong panaginig sunay, panagdait, manaka ninyo. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Some captives Israel, that voice in lonely exile hear, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Come, O wisdom from on high, ordered of this mighty to us the path of knowledge show, and teach us in the ways to come. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O shall come to thee, O Israel. Magampo kita. O Diyos nga makagagakon sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsan ng dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kanuwasan, magdugang usabunta ang among pagtuugugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Ning bahina ato idayan-dayan ang ato ang bayong sa ato ang Advent trees. Gahapon, day 5, ang harvest nato sa bayong diri sa center niabot kini og 14,018 pesos. Nya ang share nato sa Bilya Kalubihan niabot og 2,584 pesos. So gahapon ni total og 16,602 pesos. So sud sa limak adlaw ni total na nato ang bayong harvest og 76,981.61 centavos. So atong tagaang masipang pakpak atong kaugalingon. So nining bahina
Kinsa to'y naay bayong sa sulod sa simbahan, palihog ko ato'y dayan-dayan sa tuwang Advent Trees Choir. Palihog ko music. Angels we have heard the light, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous praise. In its justice Deo, Shepherds, why this do we lead? By your joyous strains belong. What the glad sometimes we, which inspire your heavenly song. In its justice Deo, in its justice Deo. Come to Bethlehem and see Him whose birth the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. In its justice Jesus, Lord of heaven and earth, Mary, Joseph, lend your aid. With us sing our Savior's birth. In its justice in its justice Angels we have heard above, sweetly singing o'er the place, and the mountains hear reply, echoing their joyous praise. In its justice in its justice Mga pahibalo ug pasalamat, nagpadayon sa gihapon ang atoang pagdawat og donation in cash or in kind para sa atoang adopted parish, ang Santo Niño Kuasay Parish sa Nailon, Bugos City, Cebu. Agig pagsaulog sa atoang ika-50th founding anniversary sa atoang parokya, aduna kita ipahigayon nga mass wedding ug confirmation sa bulan sa Pebrero 2026. Ang deadline sa pag-submit sa mga papeles para sa mass wedding karong Enero 11, 2026. Nagsugod na ang ato ang pagdawat o pagpanglista sa confirmation alang sa dugang information duo lang sa ato ang opisina.
Karong December 30 ang atuang dedication of the church, at the same time ang atuang parish family day. Human gayud sa alas 6 sa gabi nga Santos nga misa, mag-agapi kita og kinsa tong adunay mga organahan mo present. Duula lang palihog ang atuang PYCC para sa atong programa sa parish family day. Gidapit kitang tanan sa pagtambong. Karong December 24 o December 31, misa pagsugat sa Pasko, pagsugat sa bagong tuig, ato ang midnight mass alas 9:30 sa gabi. Ini ka December 25 o January 1, Sunday mass schedule. So alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 9:30 sa buntag, alas 4:30 sa hapon ug alas 6 sa gabi. Samo sponsor sa ato ang Misa de Gallo, Midnight Masses, Christmas Day, and New Year's Day Mass, palihog lang duol sa atong opisina. Ugma sa ato ang ikapito nga adlaw nga Misa de Gallo, atong pilgrims magikan sa Basic Ecclesial Communities, Adorasyon Nocturna Filipina, 7-Eleven Basak, Elim Majestic Marketing ug Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Aperiati, Lantawan, and Beltran Subdivision. Atong choir ugma ang Rock of Ages. Atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sakul and family. Ato ang mass presider ugma, ato ang parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuunan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ato ang ikaunom nga adlaw nga Misa de Gallo. Ang ato ang mga tanod ug beeper from Barangay Basak Pardo headed by Captain June Tumulak, sa ato ang CCTO and police officers na assigned sa atong parish, sa ato ang pilgrims, ang Parish Youth Coordinating Council, Ministry of Altar Servers, Migrants Family and Family Life Apostolate, Holy Cross Parish Chapter, sa Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Saints, Nangkabil, Santa Lucia, Holy's, Liberty, and Antuanga. Sa ato ang mga mass sponsors, Gloria Yu, Jojo Monet and family, Mrs. Fortunata Hichanova and family, and Mr. and Mrs. Vivencio Centeno. O kaninyong tanan, nga mitambong, daghan sa kayong salamat, daghan itong masipang pakpak, pasalamat. Sa ato ang liturgical servers, ang ato ang choir from Voice of Angels Choir, sa ato ang mga lectors, cantor of the Psalms, sa atong gift bearers, greeters, usherites, sa ato ang liturgical arts and environment ministry, digital communications ministry, Ministry of Altar Servers, extra ministers of Holy Communion, ug sa ato ang mass presider nga nagpahinumdum kanato nga sa matag higayon nga kita gikapoy sa atong mga pagsulay. Then take a break and meditate of all the things that happen in our lives. Because in silence, we can find peace. And we can find also Jesus Christ in our life. Magpadayon ta sa atong kinabuhi, bisan pa man sa unsa kalisod, basta lang nga kita mamalandong ug mutuo sa Dios nga ang tanan adunay katapusan. Ang ato ang resident priest, Reverend Father Nomel Rico Arsolon, tagalan itong masipang pakpak, pasalamat. Ang Ginoo manaka ninyo. Kung manalangin kaninyo ang Dios nga makagagakom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nalad ng santos nga misa, daranggong maog kalinaw ni Kristo. Daghang kayong salamat, may buntag kanatong tanan ug amping sa pagpamauli.